Baptist Church. Kinasing kasing nga mapabati ka ninyo. Ning tulumanon, ang mensahe sa maayong balita. Ang mensahe sa maayong balita. Kini, among gituyo sa pagmugna, aron sa pagtuman sa gisulti sa ginoo. Nga nagingon, o kining maayong balita, igawali sa tibo kalibutan. O dayon, muabot ang katapusan. Mateo 24.14 Sahi sa maayong balita ug karon ania ang inyong higala ug alagad sa Diyos. Mayong uh, buntag mga kaiksunan, ania na sab kita ni ining ato Akaruntulumanon ang mensahe sa maayong balita. Kumusta ug mayong uh, buntag sa tanan? Ah... Uh, <laughs> medyo gikutas-kutas ang pagitan mga uh, igsoon kay medyo gadi dali tagyod kay nalit happy ta sa oras salamat na nakabut nakaabot pagyud no og kumusta sa tanan ato nga mga suki nga paminaw, no diha pinaagi sa uh, mga mga radyo no diha sa ato ang mga kisunan dapit sa mga kabukiran og bisan pa dinhi usab sa uh, um, sentro sa Butuan, no? Sa Butuan City. Intero, Mindanao, mayung buntag ka natuntanan. Mga kasilinganan na ng mga probinsya. Uh, Agusan del Norte, Agusan del Sur, oga, uh, tadi sa Agusan del Norte, no? Sa Surigao del Norte, Surigao del Sur, o sa Tanan, yun nga maabot nato karon, Misamis Occidental, Misamis Oriental, pinagi sa uh, uh, kining ni ang uh, gahom sa ato ang uh, social media mga higala diri sa uh, uh, Facebook page sa uh, Real Radio no so sa tanan nato nga mga uh, kaigsuonan nga na miembro sa Grace Baptist Church salamat sa magkanunayon nga pagpaluyo o uh, karon nga kabuntagon mga higala uh, di ta maglangan mga higala sa mga pagampo Ang buta, ama mo nga langit nun, aniya kami nagadool sa imong mahalog balang at atubangan. Salamat ginoo sa imuhang pagpakiguban ka na sa tibok nga simana. Salamat Lord sa imong pagprovide sa mga panginahang lano na mo. O uh, ka ginoo, salamat sa imong pagtipig, pagbantay sa matag-usa. O salamat usab ginoong Dios Nining maong nga. Uh, radio station nga ikaw ginoo ang nagagamit nini. aron Lord ang imong pulong mapakaila pa mapaabot nga to sa mga dapit nga dili maabot sa among mga, mga til ug itugot og Ginoo nga sa kanunay magapanalangin ka sa tanan nga mga kawani ug laki usab Ginoong Dios sa tagiya ni mao nga radio station si Sir Engineer Sirudo, Lord, og sa ang tibok pamilya, Oga, sa tanan Ginoong Dios usab mga nagapatalinghog namo karon nga kabuntagon ikaw magapanalangin gud sa matag usa o amahan dalay ka salamat sa imong bilinhong dugo o Ginoong Kristo nga giula sa cross kalbaryo aron nga kami gud makaangkon sa guruhan sa among makalag nininga kinabuhi ah. Salamat o Diyos, salamat sa imong gugma ug pagkamaayo sa among tagsa-tag sa kinabuhi. Sa ngalan ni Kristo Hesus kini tanan namo gitugyan. Amen. Okay mga higala sa di mo karon sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Oh. Magpatalingo na kita ug usa ka matahom nga mensahe sa awit nga nagahatag kanato mga higala og pag-aghat sa matag-usa nga kinahanglan nga maminaw kita sa mga pulong sa kasulatan sa maayong balita sa kasulatan mga salamat kayo sa usaka ka matahom nga mensahe sa awit. Ingon pa sa awit manghigala nga kuhaon og lalinon ang nagtuman, no? Mo nagisulti importante gid manghigala mo tuman ta sa sugo sa Dios pero hinumduman nato ha. Sa sugo sa Dios diri nato. Abi ninyo manghigala no. Do na magoy mga tawo nga medyo ingon na to kayo sa pagpamati na mong maong ma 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 matang sa awit kay ang composer o ang ang singer nga nag-awit ani ah uh, know kana bitong pagtulunan nga nagatudlo may tungod sa kabalauran ni Moises muna nga allergy kaya bisan gani mga kauban ako nga mga mga kuan mga parehan ako og kuan pod baptist pod pero bininyo nyo mga gala, wa na nagpasabot nga kung natas grasya wa tay sugo nga pagasundon so manang sugo mga gala mo nagitawag og balaod sa pagtuo na anak mga gala, mabasa na nimo sa rumah, no So, karon nga buntag mga gala sa dili pata mo ato de o dito sa ato akarong topic no kay wa pamanta mahuman sa tung topic. Pero dunay nagapangutana na to, na ay, na ay isa ka pangutana ni direct naman siya na pun sa gitawag og prophecy. Eh. Pero siguro kay nakabasa man siya advance siya nagbasa samtang nagsunod siya siguro sa ato ang topic diri. pangutana ko niya mga gala is may kalabutan ba na sa Isaiah chapter 1, Isaiah chapter uh, 13, no? Verse 1 nga dunay sa sa revelation na sa sa pinadayag nga dunay kunoy migawas nga usaka, mapintas nga mananap nga dunay pito ka ulo. So akong gipangutana ko niya kung sa kunoy kahulugan ana pito ka ulo. So gingnan ko siya nga pagistorya nga sigira kay moabot ra man ta diha, ya. pero interesado gyud siya kay matud pa niya. May gud kuno nga mahibaw po kuno siya kay nag-advance man kuno siya og basa. So do na poy uban po siguro nga maupod na ya samtang nagsunod man diri sa ato ang uh, kuan topic no. Uh, ako na lang ipauna-una eh, nga tus gustong mahibaw ana kanang pito ka ulo mga higala nga sa Pinadaya kapitulo 13 bersikulo eh, 1. Uh, ang kahulugan anak, gitawag nag pito ka im, uh, empire sa kalibutan nga miagi. So atong isgutan na unsa mana gitawag na mga higala una gitawag og Babylonian Empire, ikaduhat, Medo-Persian Empire, ang sunod Grecian Empire o ang ika upat, Roman Empire, ang ikalima gitawag mga higala og ah uh, Brit uh, kanang uh, sa ni Brit uh, Britain bitaw mga higala Britain Empire ang ika mo na siya ang ikalima ang ikaono mao ang France Empire o ang ika mga higala mao na ang American at karon sa American Empire ang pinakadako nga empire mga higala karon nagtago si Kritor ka ini eh. pero kung imo huna unaon sa tibuok kalibutan di gid na pwedeng di magapil apil na siya ug mo na mga higala sa mga organisasyon sa kalibutan mao gina mga higala ang Amerika na ni pero gitawag mga higala og democratic og political kwan ba strategy manghigala ang uh, gitawag og uh, pamaagi niya sa pagdominar sa kalibutan so kini manghigala nga mao nga paghanay ...oga... Uh, nagasugod sa Babylonian Empire hangtod sa Roman Empire mga higala ani nga panahon wa pama wala pa mabahin ang kalibutan so ang another mga higala nga kahulugan sa pito ka ulo ni mga higala ang gitawag the seven continent of the world unsa ano man ni eh? siya ang duha ka apito uh, ka mga Ini ato modernong panahon na karon mga higala, ang kahulugan sa pito ka ulo nga naa diya gisulti mga higala, mabasa nimo na sa Book of Revelation chapter 13 nga usa ka mapintas ug mabangis nga mananap nga migawas gikan sa dagat. Ang kahulugan sa pito ka ulo mga mao ang North America, mao na ang seven continent no sa atong kalibutan. Uh, North America, Ikaduha, South America. Ikatulo, Europe. Ikaupat, Asia. Ikalima, Africa. ug ikaunom, Australia. Ikapito, Antarctica. Mauna, na higa seven continent of the world. Unya, ang iya mga na uh, napulo ka mga sungay, kay naman ni napulo ka mga sungay, mauna, ang gitawag og 10 permanent member of the United Nations Security Council. So, ato na lang gidirect na diha, kay naman gi magapangutana. Ang sunod na pod mga higala, di pa sa tuhang uh, pagbasa, napoy na po nangutahan na, higala nga, uh, usap po, uh, kuha, naga misid siya, siya nato to, na po, naga text, o nanawag yun siya mismo nato ingon siya pagsulti, unsa may muna huna pastor, sa ikapulo. So, unsa ko na huna kung huna-huna sa ikapulo. So, ang gina na ko, mga higala, mo abutar niya topic, pero karon mga higala, gusto man siya unya ako alam po ni ipambit sa uban so sa pagkakaron mga higala kini ato adlip pre eh, kay mo ato matas sa ato karon nga tema so ang ikapulo mga higala di na si applicable sa atong presenting panahon karon sa church dili si applicable unsay rason kay ang ikapulo mangod mga higala sa wala pa agihatag ang balaod pinagi ni Moses, ang unang naghatag ana, ang naghimo ni ana ato nakita si Abraham, gitawag siya the father of faith. So, kun siyang amahan sa pagtuo, dili pagasabton nga katong iyang gibuhat mao ay atong iuso ining panahon na karon. Kay nganu man kung imulan taw nang istorya mga gala sa kinabuhi ni Abraham, wala man siya suguas sa Ginoo nga pahatagon og ikapulo nga tukang milki sidik. Mabasa man ani sa Genesis chapter 14. Oga, Katong mga higala, iya na, niya, na kinabubuton. Sa ato pa, voluntaryo ito niya, mga higalang desisyon. Sa iyang gikatagbo si gihatag niya ang tibok ikapulo. O ang katong iyang gihatag, higalang ikapulo, gikanto sa iya, mga higalang inilog sa gubat sa mga hari nga misulong magala sa suduma. So, giapas ang mga hari nga miilog o mi misulong sa suduma tungod kay ngayang pag nga silot gikuan manggod giapil man pud og ang bihag apil ang iyang mga kaptangan gidala mo gigukod ni Abraham Sadiya diya mga nakauli si Abraham mga ang nitabo gidaog man gubat ang gibuntog ni gubat tong mga hari nga iyang gigukod ang tanan nga kaptangan Atau tanan gihakot sa mga Gidalah niya niya Unya mao na to mga gala nga sa diha nga gikatagbo ni si Melchizedek iyang gihatag ang tibuok ikapulo gikan sa iyang tanang mga inilog o ingno na to tinulis Kaya, iya matong gipampatay ang mga tagi ato din tapos yang gidala ang kaptangan sa so may matawag nimo ato di tulis so iya to mga gala nga gikuha o gihatag niya ang tibuok ikapulo ato ngatukang to Melchizedek Now karon ang pangutana sunod mga gala, kapila man si Abraham naghatag og ikapulo sa kinatibukang istorya higala, kaisar man to niya, man subli-subli ah. Muna nga ka ng ikapulo, dili ginaangay ay pangayoon kay voluntaryo man hatag. Kano sa na siya nahimong legal nga balaod nga gipasunod o gipatuman mga higala sa mga katauhan sa Israel. Atung panahon nga ang katawang Israel mga higala, gitaga ag sugo ginoo dito sa bukid sa Sinai, pinagi ni Moses. nahimo siyang legit nga balaod at panahon. Pero kato, ingon dito mga higala, kini nga kasuguan, ingon nga usa ka usa kailhanan, taliwala kanako, ingon pa sa Diyos, taliwala kanako, o sa katilingban si Israel. Basa, sa Israel. Basta sa pa, ang gitagan sa maong kabalauranan, mao ang katilingban o katawhan o kaliwatan sa Israel. Now karon dili na pwede na to mga higalang dalon kay sa panahon mga higalang nga naana si Kristo buta ko'y pasabuta dili na pwede nga tong gamiton sa simbahan tungod kay pag-abot mga higala kang Kristo kung pasahon ang Matthew Kapitulo 6 ang tawag ni Kristo sa mga parisyo mga eskriba nga uh, nagpakita ko na yung ghatag sila sa ilang ikapulo ang tawag ni Kristo ato limus So dili ka makabasa mga igala sa tibuok nga kasulatan sa New Testament gikan sa Mateo uh, hangtod sa pinadayag kun imong lahuson og uh, baya basa ang pinadayag di ka kakita nga ang mantinun-an sa Ginoo nagtudlo sa mga tawo mga igala sa paghatag sa ilang tithes sa offering. So ang imong makita na adya mga igala sa Ikaduhang Korinto, o oh, di ko masayop mga igala, basta nasa ikaduhang Korinto mga igala, di maguna mo ikong topic, good karon. Nga, sila naghatag sa gitaw higala o buluntaryo nga paghatag. O ako nang nga uh, gihatagan mga higala o pangalan sa among kapanahonan karon gitawag o love offering. Mone na himo diha muhatag ka sumala sa gidakon sa imong gugma sulod sa imong kasing-kasing. na nga karon sa atong panahon ka ng and offering mga higala di gila si applicable kay dili na titsing mga higala sa Christian kundi dili titsing na sa mga judismo. So, naaman tinod na sa Biblia, pero mabito nang naging na, ang Biblia, higala nga kinahanglan magtuunta sa insaktong pagbahin-bahin sa kasulatan. Kaya na, may dagang gisultis ka matuuran sa Biblia, nga dili mo, hao, mga higalang mga o dili applicable sa atong panahonan karon So, ako lang lang lakpit. Nga, isbutara na nato sa sunod. lahi po nga topic, mga God. So... Mao na manghigala nga kung tubag atong nagapangutana kay matud pa niya nganong gipang ipursod man lagi na sa simbahan. Aw di na to na malalis kay makasapi man ana. Kay kung imulan taw nang istorya manghigala ka nang ikapulo Nai ikapulo manghiga kay tuluman ka klase ang ikapulo. Nai ikapulo manghigala nga ihatag ra na ka sa isa ka tuig kay ang tawag ana gid manghigala buhis man na. Buhis ba? Pero karon no sa buhis o oh, sa isa ka tuig og buhis Muna, ni akarun kaya kada domingo Gipaningil man simbahan Muna, ni nakka diferensia apod mga higala apod na akaning gitawag mga higala og uh, Tait suna uh, Kada ikapitu katuig Buhatu na no? So, muna mga higala dia Napatu isa uh, Nakalimut ku unsatung usang Akan na gitawag og uh, Ikapulo sa gitawag the peace of the poor Mga higala Oga naka kuan ko ato kapila ba to buhaton sa Osaka, ka kuan. So mo na manghigala dia ang mga rason niya, ang sunod manghigala pod mo ni. Kun ato yung ipatuman sa simbahan kanang paghatag sa Tyson and offering. So ang ato po itudlo sa simbahan ga kinahanglan musimba pod sad sila or uh, kaning gitawag og musa ulog pod sad sila sa ikapitong adlaw sa pahulay. So kung ato yung ipursod ginang Tyson and offering ato pong ipursod ng ikapitong adlaw sa pagpahulay. Kaya nga man? ito e, doon na Alam nga, magpili na Magpili-pili ito, anak. Muna nga, delikado na. Muna, mabasa bitaw na to Magagala sa kini ni ah... ni nga, ni Marcos, Kapitulo 7, Bersikulo 6, so 7, nga pagtulunan nga iya sa tao. Kaya ka na magudigala. Pagtulunan, tinood na nga gitudlo ginoo, na ay mga rason nga di na nato ang nga itudlo ron. Nga man? kay una, para naman sa Israel, ang ikaduha mga higala, abulis na po na, na ah, ino na ito mga higala bang ah, kanang ug sa kuan pa, giamindar na ng balaura ba atong at panahon ng Kristo si gibitay sa Cruz Calvario. Pero wala pa sabot nga kita karon na nakang Kristo at ay balaod. Nagay po tayo e, bitong sa si gino, kung nahigugma ka na ako, tumanan ninyo ako mga sugo. So nagay po yung sugo sa si Kristo. Okay, dito ta mga higala sa itong topic. Ito lang na nasigsagan kaya na mag ng nagapangutana, oh. Ang hawag po siya nato kung sa itong huna, -huna anak. O, oh, ano na no, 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 itong huna, huna Pero dili pa na, totally na ito, gi kuwan ganyan mga egsoon, gi-expose pagayo kay kaya dili mo itong topic na isgutan karon, okay? Dito ta mga galas pagbasa sa balang kasulatan. Ang ato karon pundasyon, mga galas sa atong pagtuon, kita nato ni Diri sa Isaiah Kapitulo 40, Isaiah Kapitulo 40, versikulo 8, nagingon ang pulong sa Dios Ang sagbot nagakalaya, ang bulak nagakalaos, apan ang pulong sa Dios sa atong Dios mutindog hangtod sa kahangturan. No, mga higala ang pulong sa Dios magatindog magapabilin sa lain bersyon magapabilin hangtod sa hangtod sa kahangturan. Kay kining mga pulong sa Dios mga higala pananglitan katong pulong sa Dios mga higala nga gitudlo sa panahon nila Moises mawala ba ito? Di ito mawala mga Pero ang ang mawala lang adto mga ang pagpatuman ba? You no? Know? Ang katong mga kasulatan mga sa unang testamento di man tumawa. Ingon yung ginohangtod sa kahangturan, no? Naagi ng balaod ni Moses, di pero di gid na siya mapatuman kay gituman naman na ni Kristo. Alang-alang ato pa nang tumanon, human naman na tumana. Karon, Mateo kapitulo 5 mga sugod diri direk basa sa bersikulo um 18. kapariha lang gyapon dito. Tukma rin ni mga igalat sa itong gibasa, Isaiah kapitulo 40, versikulo 8. So, kinipundire, gisulti ni Kristo, Matod panedre, Kay sa pagkatinood, versikulo 18, Kay sa pagkatinood ako, magaingon nga na kaninyo, Hangtod nga ang langit ug ang yuta mahanaw, walay bisan usaka kudlit ni usaka tulpok nga mahanaw sa bisan unsang paagi gikan sa balaod, Hangtod ang tanan matuman. Versikulo 19, Busa si bisan kinsa nga mulapas sa usas ni nga mga pinakagamay nga mga kasuguan, ug mutudlo sa mga tao sa ingon sila pagatawgon nga pinakagamay sa gingharian sa langit apan si bisan kinsa nga mubuhat ug mutudlo kanila mao ang pagatawgon nga dako sa gingharian sa langit okay so his good ga kasugo ano walay ko walay tulpok o kudlit nga pagasayloan sa kasuguan kundi nga kinahanglan ang tanan gyud pagatumanon nang no, pangutana kinsay nakatuman Ang nakatuman ni mga gala sa Old Testament, si Kristo. Karon kita karon diri mga gala. unsa iyang gisulti diri, tumano nato to. Ipatuman diri mga gala, mao nga sa diha, nga nakadawat ang kaluwasan, giyong yung sundon mga ang iyahang mga gilatid na, gilatid ba, gihanay na daan ba, nga mga maayong binuhatan, nga kikinahanglan, nga buhato na to na, humana to kadawat sa kaluwasan. Unsa may rason, ang tubag mga higala tungod kay ang pagsunod sa kabubuton sa Dios human nga nadawat nato ang kaluwasan mao na mga higala ang gitawag igsuon o gininhawa sa buhi nga pagtuo o og kinabuhi sa kaluwasan nganong ato ni gibuhat gibuhat nato ang mga maayong binuhatan tungod kay mao kini ang gininhawa sa atong naangkon nga kaluwasan mo na nga ang tawo nga nakadawat sa kaluwasan dili gina siya magbuhat og dautan ang rason kay ang Mayong binuhatan, mao ang gininhawa, mao ang kinabuhi sa iyang naangkon nga kaluwasan. Mao na nga ato mabasa higala sa Episo kapitulo 2 bersikulo 8 nga ingon Kay tungod sa grasya kamo nga luwas pinagi sa pagtuog kana dili sa inyong kaugalingon o kini manggasa sa Dios. Dili sa mga buhat sa bisan uns uh, dili pinagi sa mga buhat basin adunay tao nga magapasigarbo. Unya Versikulo 10. Kay kita iyang mga minug, binuhat gimugna diha ni Kristo Hesus alang sa mga maayong binuhatan nga ang Dios kaniadto pa nagabuot na nga kita kinahanglan magalakaw diha kanila. So mo na mangigala. Unsay rason nga iya kang giluwas sa kaluwasan nga wala labot binuhatan? Aron nga humanimog kadawat, mao ni ang imong katungdanan tulumanon. gilatid ng daan, giplastar ng daan, aron ini kadawat nimo sa kaluwasan nga walay labot binuhatan, mauni ang imong pagahimuon ang mga maay binuhatan. So wala ko ni kuwit og tulpok kundi dili ang antanan matuman. Mahimo man nga mahanaw ang langit ug ang yuta, ang bulak nagakalawso, ang bulak uh, ang ang sagbot laya o ang bulak nagakalaos apan ang pulong sa Diyos mag magapabilin hangtod sa kanturan. kana gisulti sa kamatuuran. So buti pa sabot mga hegala, kini nga kamatuuran, nagapanghimatuod ngayon usa sa mga sinulat sa balaang kasulatan nga dili matuman. Unsa man diri mga hegala, dito tas pinadayag. Ang propisi mga hegala, ang propisiya. Unsa may gisulti mga hegala sa propisiya, matuman gina. karon Ato nang naisgutan sa milabay na to mga broadcast diri mga higala, ang mga paghatag o pagpadayag o paghatag o katinawan sa mga silyo nga ato gyud na kwan ato na nga na discuss kadaghan naman na balik-balik naman na nato no so karon diri ta mga higala karon sa ikapito nga silyo diri na sa pinadayag kapitulo utso na natas pinadayag kapitulo 8 bersikulo 1 o bersikulo dos, mga higala unsa giingon diri og sa diha nga siya miable sa nasa ikapito nga silyo dihay kahilom sa langit sa kadugayon nga dulan sa tunga sa takna og ako nakakita sa pito ka mga anghel nga mitindog atubangan at sa Dios og ngadto kanila gihatag ang pito ka trumpeta so dili mangigala ang uh, ikapito nga silyo mga higala nga gitangtang sa nating karniro sumalas pananaw ni John de Bilabid mga isoon, mao ang pag-andam sa gitaw og pito ka mga Pito ka mga trumpita. So kining pito ka trumpita mga higala nga gihisgutan dinhi mao na ni ang pito ka mga hampak, pito ka mga katalagman, pito ka mga nagakalain-lain ug makalilibok nga mga katalagman gikan sa langit, no? Usa na diri mga igsuon ang kining gitawag og um, kini Kani bitaw mga igsuon nga gitawag og um, Bitoon bituon nga nahulog atong At, basahon ha. Dito ko mga higala sa bersikulo Noybe. Dire, oh sa bersikulo Noybe. Bersikulo oh, ah uh, kanang kapitulo Noybe, pinaday kapitulo Noybe bersikulo 1 oh, hantud no, sa sunod pang mabersikulo. Na yung og oh, ang ikalima nga anghel mi pa ah mi patingog. Oh na ni sa ikalima nga anghel di ay. Okay? So ako lang nilagpitan mga galak kining ikalima, diri na lang ko sa ikalima. No nga anghel nga mi patingog sa iyahang trumpeta. Pero kung imong basahon ni mga igsuon kining mao nga mga kuan, mao nga mga bersikulo nga nahisakop diha mga higala sa kapitulo 8, pinadayag kapitulo 8 kung inyo mo basahon na naga kuan nagakalain-lain ang mga trahedya, ang mga katalagman nga niabot diri niini ini nga tungura. So gani ato lang siguro ning kuan mga igsuon basahon no diha sa ah uh, kining bersikulo dili lang siguro ta manghigala sa bersikulo city no ar dili dili lang sa tamang laktod ato lang ning basahon gyud no pinadayag kapitulo 8 bersikulo city nagiundre ang una nga anghel mipatingog dihay mipatingog mipatingog patingog mi ba niya sao ug ang una nga anghel mipatingog patingog ug dihay misunod nga ulan nga ayes ug kalayo nga gisagulo gisagulan og dugo og sila mipaulan ngadto sa yuta og ang ikatulo ikatulo nga bahin sa ka, kahuyan nga ugdaw og ang tanan nga lunhaw nga mga sagbot nga ugdaw o oh, mo ni mangigsuon <coughs> sa diyan na nga magsugod na mangigsuon ang katalagman pinaagi sa pito ka mga trumpeta mga makalilibog mga higalang katalagman mabut sa kalibutan pero sa kunang gikaingon sa atong discussion sa mayagi pag yung mga higala nga mga pagbroadcast broadcast na diri. Ining tungura kining maunga katalagman mga higala, wala na ta diri ini. Wala na ta ini nga higayuna. na kay ang una mong gumahitabo mga mao maumagun ang rapture. Muna ay mahitabo diri sa kining gitawag o uh, nga silyo. Ang ikaonom nga silyo na ang pagsakgaw sa mga kristuhanon. Kunya mga higala diri sa bersikulo uh, sa pinadayag kapitulo utso. Bersikulo 1, mauna ni ang pagtangtang sa ikapito nga silio nga diin giandam ang pito ka mga trumpeta. Kining pito ka mga trumpeta, mga higala, mauna ni ang pito ka mga kahibulungang hampak gikan sa langit. O sa atong nabasa diri sa Pinadaya Kapitulo 8, Bersikulo 7, mauna ni mga pag-ulan. Talag sa ramana, nga ni diri higala, nag-ulan sila ayis, kanang ayis. kanapitong isno, mga higala, mga... mga mga tilibugok ok, nga mga gahi kay nga ulan nga ah, kaning kuan bantok nga tubig ba nga bugno kayo kan pare nang gamiton bitaw nato mga gala sa isda oh, kanang naa sa kining uh, merkado di ba na pagaling mga ice pero kanay mga gala dagko na nakakita na magani kog nay nagulan nga ice mga gala nga nakita nako na sa video ba sa YouTube Hastan ang mga sakyanan nga guba ang mga windshield mga higala, nga lumo Muna nga kini gala, mahitabo ko no ni unya perti kini nga panagna matuman no gini ngon ang Ginoo nga mahanaw man ang langit ug ang yuta pero ang pulong sa Dios di gyud di mahimo nga mapakyas di ini mahitabo nga masayop nga gisulti sa propesiya mo abot niya ang panahon human sa rag pagsakgaw sa mga tinuod nga Kristohanon mga gala magulan ug ayis mo ni ang giingon diri mga isuon sa diyang gipatingog sa sa unang anghel ang iyang trumpeta nagulan ug ayis ang kalibutan unya ang maong ais mga higala nga giula na isagol nga dugo o gisagulan pagkalayo ano sa makakakitaan mga higala gawas aning gisultis biblia na nagulan o gais pero wapay sagol dugo pero ining panahon na mga higala usa ka kahibulungan nga hampak gikan sa langit Ngadiin, diin magulan kuno og mga snow nga na kalayo o uban ang dugo Niya, diri mga higala sa so, bersikulo 8 na punta. Pinadayag kapitulo 8 bersikulo 8, niyo og ang ikaduha ikaduhang anghel mipatingog og ang daw usa ka dako nga bukid nga nagakalayo gitambog ngadto sa dagat og ang ikatulo nga bahin sa dagat Nahimong dugo. Abi ninyo mga higala no. A Ato makita karon kining tanang gisultis Dios nga nai mahulog kuno dires kalibutan nga mo ingon og kaningkuan ingon og bukid. Wa man kahibaloan mga ni manghigala si John di Bilabid sa iyang panahon kay dito man niya gisulat sa Patmos og gipakitaan siya ni Ginoong Hesukristo ni Ginoong Hesukristo ni ini maong panan-aon Paglantaw niya mga higala sa dako asteroid nga nahulog gikas langit. Ang iyang paglantaw bukid matud pa niya na ay usa ka dako nga bukid. Atong milabay mga higala nga bulan gi gi mga higala sa NASA nga duna silay gipalupad nga rakit mga higala nga nagkarga kini og pila to katunilada mga higala o sa to kakusog nga bomba kana gini gitaw mga higala o nuclear weapon ba gikarga at nga racket. nga maoy ilang gigamit sa pag uh, Padasmag mga higala sa dako kayo nga bato asteroids nga matod pa nila ila to gi kuan mga higala ila to nga gi, gi eksperimentuhan Kun uh, mahimo ba nga ang maong nga dako nga asteroid ma unsa kalayo upila pila kamilya ang iyang mahimo nga atras ba tungod sa impact sa maong buto mga higala sa nuclear nga bomba nga gipadala niya dito nila dito pinagi sa kining usa ka rakit ang rason nila mga higala nga nung ila gibuhat kay para nga malayo kuno to mga higala sa uh, trajectory kay ilang nakita nga kini mga higala mo igo sa kalibutan Muigo gid sa kalibutan ang maong asteroid mo ilang gihimo to ga eksperimento sila kung mahimo ba nga kini mabungkag o ma madugmok ba ni siya ma buak ba kini siya o muat bisag muatras lang unya mo nang karon mga gala ilang gi, gi, gi gitanaw nya nga panahon na nakita nila ang pag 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 uh, blast sa maong gipadala uh, nila dito mga nga nuclear bomb Oga, karon mga higala, ilan na po nga gi, gitan sa gisukod na po nila o pila kuno ang posible kamilya ang nahimong pag-atras sa maong asteroids para nga dili mahimo nga makatumong sa kalibutan nga atong ipuyan. Now, dun daghan kayo mga higala, sumala pa nila nga mga asteroids nga gibantayan nila kay matod pa nila sa ilang ihap-ihap mga higala, sa ilang pangha calculation nga pila ka mga naimingon sila nga posible na sa mga kuan naa sa mga 15 katuig o 20 katuig 25 katuig dili man nagsama ang ilang mga kalkulasyon nga kini manghigala mutama sa kalibutan nga atong gipuy-an so dinhi atong masabot nga kini gisulti sa mga propesiya mga higala sa balaang kasulatan murag naga nagakaduol na og ang tanan murag kumplito na kay ang mga makinaadmanon nga tawo mga isuon sa sinsya sila mga higala maoy nagverify ing mao nga istorya kay nakita gid nila nga naagyo mga bituon ang istorya nila mga higala asteroids ang gisulti sa balaang kasulatan bituon nga nahulog gikan sa langit nya kay kini mga bituon dei mga higala mga bato man na no mga bato dei na siya kay nang tawgo na asteroid no karon sa ato mabasa sa Biblia mga higala do na kunoy usa ka dako kayo nga ingon sa usa ka bukid nga nagkalayo kay kini dei higala nga batu gikan sa kawanangan Inig sulod ana mangigala diri sa ato ang kuan sa atong kalibutan ha man uh, ang guntay gitawag og uh, sa uson lir Nato to na ang unsay Itawag ana sa kanang sa gutoy term nila ana mangigala nga inig sulod na nila Dia sa uh, sa atmosphere diha sulod sa as, sa as, uh, kanang gitawag og sa atong atmosphere mo kuan siya mo kalayo siya og mo ni ningon si Jan di bilabit sa iyang nakita mga galang pananaon gipakita siya ni Jesus Christ ini mao nga moabot nga panghitabo kalibutan matud pa niya sa bersikulo 8 ang ikaduha nga anghel mipatingog og daw usa ka dako nga bukid nga nagakalayo nga gitambog ngadto sa dagat og ang ikatulo nga bahin sa dagat nahimong dugo o oh? naa day mahimo mga higala do na ma sa so, maabot nga panaw do na mahitabo nga ang nga katalagman sa tibuo kalibutan nga diin ang dagat mahimong samas dugo o kini mahiga, mahitabo mga higala sa diha nga adunay dako kayo nga asteroids mga higala nga mahulog diri sa kalibutan no kay nagdako kayo nga bato Naka, mo ni nakita ni Jan di Bilabid matud pa ni dakong bukid nga nagkalayo so Kana mga grabi grabe gina katalagman. No? Di, ina na sa yun. Kanya sa versikulo noibi, nag og ang ikatulong nga bahin sa mga minugna sa dagat, og adunay kinabuhi na nga matay, og ang ikatulong nga bahin sa mga barko na nga guba. Ah, apil pag yung barko na nakailagin mga higala si John Bilabid barko kaysa ilang panahon na, na may barko gud sa una. No? Mao na Mga mananap, mga isda na matay tungod atung at maong nahulog kuno nga matud pa kung bukid nga nagsiga. Unya ang dagat na himong sama dugo. Bersikologis nagyong diri. ikatulong ang di nga anghel mipatingog og dihay nagatagak nga usa ka dako nga bituon. O ang sulti diri mga igala na pud bituon. No? Sa bersikologis sa diyang gipatong tingog ang ikatulong nga anghel. Na e, na, po'y maga Pangutana na siguro ani. Unsa may kahulugan anak pastor? Oh, basig mo anak na pod ba unya? Unsa kahulugan anak? Unsa may gitog og aktual nga kana bang gi basin bag ko ba simbolikal? Dili ni simbolikal mga higala. No, dili na simbolikal. Ang uh, practical praktikal gini nga pagkasulti, real gini nga gisulti nga katalagma eh. Ingon ni jadi Jan Pirmiro ingon siya dakong bukid nga naglayo. Diri mga higala nakita na pun, bitoon. Siyempre, nagsiga na pun di mga higala. Batog ya po ni kay kanang, kanang star mga higala. Kuan mana? Kanang mura man nagbato. Niya kanang mga bituon mga higala. Pirti pa na nagkuan. Agay bituon nga mas dako pa sa planet Earth. No? Pero kini mga higala, batog ya po ni gasiga. Ingon pa diri mga higala sa na, salangit, na, uh, kining ni ang bersikulo nga duna noy gikan sa langit nga kining ah ingon pa ako basa ang bersikulo ug ang ikatulo nga anghel mipatingog ug adunay naga natagak nga usa ka dako nga bituon gikan sa langit nga nagakalayo o oh, nagakalayo gihapon no eh e, mo man ini gabot mang good mang higala sa atmosphere bisag unsa nga mga uh, mga butang nga gikan sa taas gikan mga higala sa lugar bitaw nga kanang wala na at wala na bitay kuan kana bang murug maglutaw-lutaw na lang ka diha pag abot nimo mga higala sa atmosphere mo ignite ginagalayo so yang nakita bituo o nahulog pag abot sa atmosphere mga higala mi kalayo diri sama sa lampara o kini nahulog nga to sa ikatulong nga bahin sa mga suba o nganha sa mga tuburan sa katubigan ug ang ngalan sa bituon, gitawag nga panyawan ug ang ikatulo nga bahin sa katubigan nahimo nga panyawan ug daghan ang mga tao nga nangamatay gumikan sa katubigan tungod kay sila nahimo nga mapait oh klaro na di na, di na nato na isaysay eh. mao ni ang katalagman may mga bituon nga mga hulog may mga bato gikan sa langit nga mahulog nga kini mga higala mo sakit sa tao na ikaupat Bersikulo 12. Og ang ikaw pat nga angil mi patingog og ang ikatulo nga bahin sa adlaw mi hampak ang ikatulo nga bahin sa bulan og ang ikatulo nga bahin sa mga bituon mao ang ikatulo nga bahin kanila nga uh, mingitngit og ang adlaw wala muhayag alang sa ikatulo nga bahin niini og ang kagabihon sa samang paagi og okay mo ni Megson Pag ingon og ikatulong nga bahin, unsa may buti ipasabot ay na ikatulong nga bahin? Kani kalibutan nga atong gipuy-an mga higala, bahinon og katulo. Unya ang ikatulo ka bahin mga higala, maunay mungitgit sulod sa mga kadugayon nga gilatid ni ini. Sumungitgit, so, dunay duha ka bahin mga higala nga hayag samtang ang isa ka bahin ni ini mungitgit sa kadugayon mga higala nga wala gi sulti diri og pila ka adlaw o pila ka gabi ka nga magpabilin kining ngit So, mo na may ison ang ikaupat nga ang uh, kaning ikaupat nga anghel nga mipatindog sa iyang ik, sa iyang mipatingog sa iyang trumpeta, no? Karon sa bersikulo 13 Og ako nakakita og nakadungog sa usa ka anghel nga nagalupad lata sa taliwala sa kalangitan nga nagaingon uban sa usa ka makusog nga tingog kaalautan, kalautan kalautan ngadto sa mga lumulupyo sa yuta tungod sa unsang pang mga ti, tingog sa trumpita sa tulo ka anghel nga pagapatingugon pa so diri mga igala anang panahon na ah, kita wala naman ta anak diri pero ang mga tao mga igala ni tungura makadungog na sila ug makakita na sila mga anghel nga maglupad sa kalangitan nga literal gid na Di na simbolikal ha. Mga anghel na mga galang na magalupad, na mga sulti sa kaugalingong sinultihan sa mga tao sa kalibutan na nag-ingon alaot, alaot. Muna mga galang na kita karun, tiniroon ginato na itong pagpangalagad sa ginoo. Kay kung muabuto niya panahon mga galang na maabsan tas pagbalik sa ginoo na di ita madala sa rapture kay Wala nato hatagi og pagpakabana ang mensahe sa kaluwasan. Wala nato hatagi og pagpakabana ang mensahe nga atong gitudlo nga ang paagi aron ang tao dili maadto sa impierno dawaton si Kristo. Kung wala gani ng pulong pagdawat sulod sa imong kasingkasing gamit ang buhing pagtuo, higala sultian tika magantos yung kamo ning ang bala ang kasulatan alaot alaot alaot. Alaot gyud ang tao mga ng nga makadawat sa Ginoo. Kay ini kamatay pud maimpierno man gud. No? So, Ingon ang propesya diri nata ta sa Kini ato mga diri mo na gitawag og propesya ni sa Ginoo manis Biblia ini propesya sa Bible scholar nga pataka lang pug yama-yama sila. No? Na ubang mga Bible scholar mga igala nga ni murag sakto pero pag Biblia perting dako ang sayop. Unya ang uban pong mga uto-uto. Napoy uban mga igala ang mga uto-uto mo na adto ra gyud kanunay atong mga mga panghuna sa mga Bible scholar hay mga Bible scholar mga higala nga nagtudlo pud mga higala og ilar inusap ba nya mo na nga kita dire gitas Biblia mga higala nga adto manta atong sinulat atong mga Bible scholar mga higala nga usay pud na sila ila ila ron kay sobra na pud kay kabright silang panghuna-huna mo na dire sa Bible prophecy dire mga higala sa pinadayag kapitulo 9 no unsa gingon og ang ikalima nga anghel mipatingog og ako nakakita sa usa ka bituon bituon na bituon gini mangigala di siya ingon nga simbolikal oh ang tawag ni Jan di Bilabit sa nakitang pananaon nga gipakita ni Ginoong Kristo samtang dito siya sa Patmos Abi mo mayson ang yang gisulti din na relit niya nasulti niya bituon gyud ang yang gisulti na yang nasulti diri sa bersikulo 8 nga kuan murag bukid nga nagsiga pero diri sa sunod ingon niya mga bituon na gyud insa o oh. og ang ikali mga anghel mipatingog mi og ako nakakita ang usa ka uh, bituon nga nahulog gikan sa langit ngadto sa yuta og ngato kanila gihatag ngato kaniya gihatag ang yawi sa bungaw nga walay kinutuban og siya miabli sa bungaw nga walay kinutuban og dihay mi, misulbo nga aso gikan sa bungaw ingon Matud rin mga gala, ingon sa aso sa usa ka dako nga hudno ug ang adlaw ug ang, ka, ah, ang, ang kahanginan ug ang adlaw ug ang kahanginan mingit-ngit gumikan sa aso nga gikan sa bungaw ug dihay migawas gikan sa aso nga mga dulon sa ibabaw sa yuta ug ngadto kanila gihatag ang gahom ingon nga gahom sa usa nga anaa sa mga tanga sa yuta o okay kini sila gisugo ngadto kanila nga sila dili gayod magaut-ot sa sagbot uh, sa sagbot sa yuta ni ang bisan unsa nga lunhaw nga mga butang ni ang bisan unsa nga mga kahoy apan katulamang mga tao nga wala magabaton sa silyo sa Dios diha sa ilang mga agtang oh mo ato naman yung discuss mga gala dito bitaw ta sa, sa milabay na to nga broadcast, di ba? Human sa rapture, sa pinadayag, kapitulo 6, versikulo 12, hentun sa 17. Mauna ang rapture, pag-abot sa pinadayag, kapitulo City versikulo 1, taman sa versikulo 8. ang anghil sa Dios iyang gipangbutangan o uh, ang dusi kabanay sa Israel. Para sa unsa sana, aron nga pag-abot ni mga katalagman nga atong gisgutan sa unahan, sila mga ipalayo. Di sila maapil ani Unya ini karong atong nakita gi, literal nga gisultig di higala nga dunay usa ka bituon nga nahulog sa yuta gihatagan siya og kagahum uyayi sa pag-able sa bungaw buti pasabot kining kalibutan nga atong karong higala nga ipuy-an naay gikatakda nga bituon nga mahulog ani man isud sumala sa propesiya o kanang bituon na mubuslot na manghigala ining kalibutan nga atong gipuy-an unato una-unaon gy direct lang nato na pagsulti unsa ka ngilngig mga higala ang mahitabo sa kalibutan anang tungura sa diha nga kanang maong bituon mahulog sa yuta kay ang maong kalibutan nga atong gipuy an karon mga higala mabuslot ni mabangag ni siya unya gikan sa kinailadman anang maong nga bangag mga higala musulbong ang aso mga higala nga daw sa sa aso nga gikan sa usa ka hudno ug sa maong aso magapanggawas ang mga dulon kanang dulon mga higala kabaw matagsay na yung dulon ang dulon mga higala mo na pinaka ngilngig nga klase sa dangan. Kay makahugpa gani nagsagbot mga higala ah. Ma Maana na mo hugpa diya sa sagbutan. Kanang sagbutan mga higala hurot ginatan ng dahon diya mahibili na ah, yuta na lang kay hutdon ginagkaon diya. Imong kalubian, mahug, mahugpaan mo dulon na imong kalubian. Ah, tukog na lang ginahibili na na. Pero inintungura, ang maong mga dulon mga higala gihatagan o kamanduan sa anghil sa sa anghel nga sila dili sila mukaon dili sila mulaglag sa bisan unsang lunhaw nga tanom unsa ilang buhaton ilang pamaakon ang mga tao sa kalibutan nga walay silyo walay tatak sa agtang kanang tatak nga iyas ginoo mo bitaw na manghigala na nang utana, ay mag kuan patik ni ni sa 666 manghigala sultente ka ang unang mag maghatag og patik manghigala sa agtang o sa agtang mao na magisuon ang katauhan sa Dios nga mao ang Israel ang mga katauhang hintil mga higala ini panahon na dili gina na sila pilon og tatak kay para raman iskatiling ban sa Israel kana mao nga si Leo kay kining katauhang Israel mga higala sa panahon sa rapture dili man sila tanan dili man sila ma rapture dili man sila ma dala sa pagsakgaw kay nganuman wa man ni mutuo kang Kristo hangtod karon Although dili tanan do naman po yung mga Kristohanon kay mga tung 12 ka na ito nangamatay naman to panahon sa rapture mga higala mubakot do sila sa ilahang lubnganan unya katong mga magtotoo nga mga Hudiyo mga sakop sa Israel sa gaon paingon sa langit pero mga higala majority sa kaliwat ni Abraham mga higala kaliwat ni ni Israel o ni Jacob wala mutuo hangtod karon ni Kristo ang ilang pagtuo ni Kristo ang sa ilang tawag hangtod sa pagkaron katong Kristo nga gilansang sa cross ang ilang tawag mga mangigala karon majority sa ilang karon na population nagatuo nga usa ka to kakulto no mabitaw na nga ang ilang paglantaw nato nga mga hintil mga gala, di sad pud ingon nga maayo kay kita lagi ko no mga tigsimba tag Dios Dios kay ang ilang pagtuo kang Kristo Dios Dios man to So uniaran ni sila muto panahon nga murapture na mga higala nga kuhaon ng mga mga katawan sa Dios nga naglangkob sa hudiyo og sa mga israelita nga diin mituo kang Kristo ni panahon sa grasya midawat kang kristo mituos sa may balita ilang gi tuuhan ang uh, mga pulong ni kristo ilang gidawat si kristo nga ilang manuluwas o ginoon yan naglakaw sa pagkamatarong mauna mga higala ang pagkasakgaon Wa man nagpasabot mga higala nga ang mga mga Hudiyo wa gay sakgaw nila pero majority mahabilin. Kana sila mga higala mauna sila ang pagasiliuhan. Og niining tungura sa atong gibasa mga higala sila nga mahabilin diri sa kalibutan nga mga Hudiyo sa mga kat katalagman nga ato nang nahisgutan sa unahan dili di ni sila mahilakip. Unsa may ilang buhaton ang kalibutan in panahon na magkapuliki mga higala? sa pag uh, agwanta sa mga pagantos antos o kasakitan nga gihampak sa Ginoo sa kalibutan. Pero ang katawang Israel manghigala mutukod na sila sa templo. Oh, mutukod ilang tukuron ang templo. Mao na manghigala dia. So, ang kalibutan nalingaw manghigala og atong tan-aw sa to, lasan basa. Ha? Ingon diri mga igsoon, no? oh. Bersikulo 4. O kini gisugo ngadto kanila na sila dili gayod magadaot o, sa sagbot sa yuta ni ang bisan unsa nga mga lunhaw nga mga butang ni ang bisan unsa nga mga kahoy apan katulamang mga tao nga wala nakabaton sa silyo sa Dios diha sa ilang mga agtang bersikulo 5 og ngadto kanila gikini gika, gika, gi, gikahatag nga dili nga sila dili gayod mupatay kanila so ilang paakon ng mga tao mga gala pero ang ilang pagpaak sa mga tao mga galang ang mga tao dili mamatay no og ngadto kanila kini gihatag nga sila dili gayod mupatay kanila apan nga sila gayod pagas pagasakiton sa lima ka bulan og ang ilang kasakit ingon sa kasakit sa usa ka tanga sa diha nga sila napaakan og napaakan og ang usa ka tao og bersikulo 6 og niadtong mga adlaw ang mga tao ma uh, mangita sa kamatayon og dili makakaplag niini, og magtinguha nga mamatay og ang kamatayon kalagiw gikan kanila og ang porma sa mga dulon sama ngadto sa usa ka kabayo nga giandam alang sa gubat Og diha sa ilang mga ulo, dihay daw mga kuruna nga sama sa bulawan. Og ang ilang mga naong daw sama, uh, daw naong sa mga tao. Og sila dihay buhok nga ingon sa buhok sa mga babae. Og ang ilang mga ngipon daw mga ngipon sa, sa liyon. Og sila dihay panalipod sa dughan, ingon sa puthaw nga mga panalipod sa dughan og dilini og di, ang dinahunog sa ilang mga pako ingon sa dinahunog sa mga karwahi sa daghang mga kabayo nga nagadagan ngadto sa gubat so dini mga higala mga dulon gihulog guwayan ining maong mga hitsura so kung imo mga zoon nga imagine ug imo nga picture out ang dagway ining maong mga dulon ngilngig gyud mga igsuon ug unsa ilang tumong ang ilang tumong sakiton ang mga tao sulod sa lima bulan ilang paakon o ang ilang pinaakan sa ilang mga isuon ang kasakit sa ilang pinaakan sama lang mga sa kasakit sa pinaakan sa usa ka ang mga tao nga mapaakan nini magaantos sulod sa lima kabulan o sila mga higala nangita o kamatayon o gusto na silang mamatay pero ingon pa ang kamatayon muli kay gikan kanila Buti pasabot Gusto silang mamatay pero di sila mamatay. Ang uban siguro ani manghigala no. Maghikog tingali ba? Maghikot sa liog. Ah, kaya kini ato magigsuon, gisulti nato kay niingon man ang Bible nga sila nangita sa kamatayon pero ang kamatayon muli kay gikan nila. Siguro mga galang uban na ni maghikog tingali pero bisan pag natuok ang li, ang liog di gihapon mamatay kay ang tumong sa Dios mangisuon Sakiton sila sulod sa ka bulan. Mao na mga ang panagna. O kining panagna ha, mga kini nga ha propesiya di ni ako ha. Mabasa sa Biblia. Mao ni ang mahitabo. Mao ang mahitabo sa kalibutan. Now, kini maung mang, maong mga kasakit, mga igsuon nagaabot kini sila human sa rapture. O, oh, ug na pay daghan kay diri. hangtor nga moabot ani ta diri mga higala ako na atong miagi nga Human ining maong mga kasakit, mga grabi nga kasakit sa kalibutan, ang sunod mga higala, mutungha si Moses o si Elias. na na nato na makita, na nato na, -na, na diri mga higala sa Kapitulo 11. Karoon na nga itong ibasa nata sa Bersikulo 9 -be, no? Ah, Kapitulo 9b, -be. niya Bersikulo 1, niya diri na tamihunong mga higala sa kaning niya, ang Bersikulo 9b. -be. Pero gusto mo, kamo na nga ibasaan no? So, wala man, gamay naman lang tag oras mga gala. Ang atong oras na matay 5 minutos na hibilin. Dinita mga higala mo. Dinita karon mga higala mo kuanta mo posta diri mga higala sa gitawag og mga praktikal nga mga pagpamalandong ba, no? Amin mo mga higala kining gisultis Biblia. Mahimo nga kitantanan makalikay gyud ta ani although di may siguro kita ta mayon nga makalikay kay mga tao mga higala kadungog di magyud na pod mo sad pamanggani mangani og mga mga teacher mga higala mga Bible teacher po di magani pud mutuo eh. kay na pud sila ilang kaugalingon nga pagsabot na man pud sila kaugalingon garbo gud kay abi ninyo mga higala dunay mga tawo nga nung di pud mutuo kay naman ay garbo pong gi barugan pero kining tanan mga higala nga gisultis sa ang kasulatan matuman yun uh, ni o kung kun tan-aw nimo mga higala ang mga kanang gitawag og mga muproba ani ba mo mo verify bitaw ani eh? Mga higala mao na ang mga taong eksperto sa sinsya. Mga eksperto sa sinsya mga higala. Kay ang NASA kini bitaw mga higala nga nasa Amerika kining mga um, sa may spill um, sa may kuan anang NASA oy, okay? eh, National Aeronautic mo man ila mga higala kuan ka nang uh, pinakadako nga grupo mga sa mga scientists nga naa nagbase gyud mga higala sa Amerika. Sila mismo mga higala nag sige sila karon o kanang Obserbar kay na may nay mga sige nagatutok higala sa kawanangan. Sila nagsulti nga nay daghang mga asteroid nga nagpadulong sa kalibutan. Hinuon layo pagkaayo pila pa man na, ka bilyon ka kining ni miles pero ila nang gitansa mga higala dili magdugay moabot na sa kalibutan. No? naa nay nagunang mga dagko nga mga asteroids no. Unya mo nay lang gipangitaan upa maagi nga mulihis kuno. Pero mo nay Kanan tanan mga higala, pwede na sila nga malangan-langan, pinagi sa, pamaagi sa tao, pero musugot kay sa dili, matuman yun ang gisulti sa balaang kasulatan. Muna nga, isip pasig una mga higala, no? Sa so, ato sa pagtapos. Kani bitaw mga nasod karon mga higala sa kalibutan nga naga sigig develop bitaw ini mga nuclear weapon? usaman ni sila. Kana ilang mga nuclear weapon mga isuon, kabalo sila nga kung ilan ang pabutuhon Maguba gyud ang kalibutan, mabungkang ning kalibutan oy kana lang da ang Russia mangagala pagkadaghan kay nuclear weapon. Amerika maupod ugang mga nasod sa kalibutan. Pero unsa may unsa man may isun gamiton ba ni nila para sa pagpakigubat sa kalibut sa mga nasod sa kalibutan? Ang tubag mangagala dili na nila gamiton. Kanus ana nila gamiton. Kanus ang gamiton nila Nang ilang mga nuclear weapon. Ila lang nagigabit mga gala ng murag flower-flower ba Pero para nga unsa ba na kay na mag problema ka nang og ah, national interest magudpod kay kabalo bitang mga higala nga na mga nasod nga mangilog og nasod so mo nang mga nuclear weapon kay once nga pabuton ang nuclear weapon mga higala bungkak mga kalibutan pero nganong di magina nila gamiton kay kana mga higala gamiton lang na para sa battle of armageddon sa Battle of Armageddon. Unsa man ni Battle of Armageddon, Pastor? Mao ni manghigala nga si Kristo Jesus manaog sa kalibutan kauban sa mga minilyon ka mga anghel. Mao na ilang gamitan. Mao na mga igsoon, nga kumayon ka nga dugay pa ba ang Ginoo mo balik? Moingon jud ko manghigala nga basig taon-taon pa sa atong panahon pero moingon di ko nga di na gid na madugay. mayon ta sa pagka pastor klaro. Alang-alang mga ikaw lang nga man, nag-ingot ng gino o kanos asa mo balik. Alang-alang mga ikaw 2025. Hapit na may apod. May nga may, mga ikaw nga karong 2030. Adilit na anak mga ikaw kayo ang sulti ang gino o kanos uh, ah. Para basta mga ikaw lang kita mga ikaw lang taon-taon na pero di na madugay. Higala wa naman sa tayo panahon kita magpanamilit Oga, atong tapuson mga ikaw kini ato akaroon nga broadcast pinaagi sa mga pag Magampo mag -ampo ta? Amahan mo nga langit nun, salamat sa imong balaang mga pulong. Itugot nga kining mao nga gihisgutan na mo karun ginoo. Mag-aghat sa mga tao sa pagsurinder sa ilang kinabuhi diha kanimo ginoo. Akong pag amahan nga dunay ay dagang mga tao nga mukiling sa ilang igdulungog sa pagpatalinghog sa maayong balita kay nasahid kami ginoo nga nagpadulong kami sa katapusan. Salamat kay ginoo sa imugugma o kaluoy na mo. Kining tanan na gitugyan nga kanimo Dios sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen.